What's up everyone? Good day sa atong mga subscribers o sa mga badminton addicts diha, badminton enthusiast, mga manulaay og badminton. So today ako ang i-tell sa inyo ha ang 1 month nako nga gamit aning Apax or Apax Enforce 11. So before that, ato sa ni siyang i-describe ni nga racket. So kini nga racket is ay palit nako ni siya for $2,000 sa shipping. Sa Shopee ra pud ni siya. Wala siya dalang bag, wala siya pakapin nga string. Dayon mukaya siya og 38 pounds nga tension. Kani nga string tension ani ron nga akong gitaod is 32. Nakuyawan ko og abi na ko dili siya gyud mukaya og 30. So gibutangan ako og string tension nga 32. Dayon 38 ang iyang makaya. So far gwapo pa kaayo ang iyahang kuan, gwapo kay ang string. So next month siguro patas-an nako ni, ibutang nako ni og 34. Tanaw na to og nindot ba siya gamiton kung ibutang siya 34. So kini nga racket is G4. Ambot nalimot ko unsa ng G4 pero ang gramo niya without string is 84 grams kung wala ko masayop. Kung nana siya string 86 grams. Dayon ang iyang pasaka nga string gikan diri paingon sa ibabaw is 21. Ang gikan po diri sa kilid paingon diri sa pikas is 22. Ang iyahang kilid, kilid ug makita ninyo na ay kuan, na ay guma, protection sa imuhang frame ba na siya nga aron dili siya makuan. Aron dili siya buak siguro or tungod sa kahugot mo siguro na siya. So naapoy puti ani nagpalit mo kog puti akong gihatag sa ako ang asawa, nindot pud to siya gihapon. Mas nindot ang puti compared ani. The same ra gihapon 38 pounds. So kung magisgot ta sa frame, gamay ang iyang frame mo, gamay iyang frame kumpara sa Caracal. Kining Caracal mas dako og ulo. Kini siya gamay ang iyang ulo. Kumpara pod sa Yonex pod, kanya bugto man ni siya. Mas dako og ulo ang Yonex kumpara ani. Then in terms sa height, pareha ra sila katasa, same with sa Caracal, pareha ra gyapon katasa. Dayon after 1 month nako nga use ani una nabag-uhan ko. Pero pagka 1 week pastang ninduta kay ngano head heavy siya. Kung head heavy gani ang imong attack pastang kusuga. Pero ang imuhang mga kuan defense, maglisod ka sa defense kay bugat man siya. Pero og attack ka, smash pastag yung kusuga kumpara ani. Ang racket nga mga gaan is walay power, pero gwapo kay siya sa patay-patay placing. Pero ang racket nga bugat, gwapo kaayo sa power. Mas ganahan ko aning bugat kay kusog ang ako ang power. Pero sa defense, muhinay ang akong defense lagi pod. Dayon, na-satisfy ba ko aning ako ang racket nga Apax Enforce 11 after 1 month using? Yes, ganahan ko sa racket kay kusog ang ako ang opensa. Lami kaayo ang ako ang kuan mga tirada ani ganahan mo kusog, ganahan kog attack pero may ba di kay ko ganahan og ganang magsige og kuan placing. Ganahan jud kog bugat mga racket kay para kusog ang atake. So, ika-recommend ba nako ni sa inyo ha? Yes, gamitan ninyo pagpalit mo ingon ani nga racket. Stiff siya pero wapo gyapon kayo. Hard hit ba? Attack pag gusto mo makita sa kung mga dula nga gigamit ni so just check out my video. Daghang salamat. Bye-bye.